May ganyang excited na sa iyang unang proyekto sa GMA Network, si Maris Puyo sa Showbiz Chika. May ganyang excited na alang sa iyang role isip Marimar sa GMA Network. Sa report sa Philippine Entertainment Portal, gi-confirm niyang ang Marimar sa iyang pagdaog sa Miss World 2013. Ang Marimar mo'y first project niyang human siya mipirma og kontrata sa GMA Network ni atong Marso ning tuiga. Sigon sa Beauty Queen nga posibleng ikumparar siya kang Marian Rivera, kisa mo'y nahimong Marimar ni atong 2007. Apan matod niya nga I'll do it my way ug dili siya mosunod sa kung unsa may gibuhat sa uban. Ang Marimar unang gipasalida niadtong 1994 din ang nibida mao ang Mexican singer-actress nga si Thalia.